May adlaw mga bata, karong adlaw tudluan mo kamo unsaon pagbasa. Andam na ba mo? Maayo, sugdan na nato ang pagkat-on sa pagbasa silabang A, Lesson 1. Basahon nako ang mga silaba ug sunda ako. Ba, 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 ba. Ka, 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 ka. Da, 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 da. Fa, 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 fa. Ga, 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 ga. Ha, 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 ha. Ja, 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 ja. Ka, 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 ka. La, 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 la. Ma, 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 ma. Na, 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 na. Pa, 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 pa. Ra, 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 ra. Sa, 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 sa. Ta, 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 ta. Va, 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 va. Wa, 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 wa. Ya, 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 ya. Za, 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 za. Karon, atong itapo ang duha ka mga silaba. Mao gihapon mga bata ha, sunduga ako. Ba, ta. Ba, ta. Bata. Ba, ka. Ba, ka. Baka. Ka, ha. Ka, ha. Kaha. Ka, ka. Ka, ka. Kaka. La, ta. La, ta. Lata. Ma, pa. Ma, pa.
mapa. Ma ta ma ta mata. Pa la pa la pala. Ta sa ta sa tasa. Ya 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 yaya. Awesome! Karon, praktiso nato og basa kini nga pulong. Ang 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 ang. Karon, magbasa kita og mga pulongan og kapahayag sa mga pulong nga atong gitun-an ganina. Mao gihapon, sunduga ang akong pagbasa. Ang kaka sa lata. Ang kaka sa lata. Ang mata sa bata. Ang mata sa bata. Ang tasa naa sa kaha. Ang tasa naa sa kaha. Ang bata kay naglakaw. Ang bata kay naglakaw. Ang mapa kay nabasa. Ang mapa kay nabasa. Ang yaya kay nabasa. Ang yaya kay nabasa. Ang kaka kay naa sa lata. Ang kaka kay naa sa lata. Perfect! Ayaw kalimti ang pagtuklok sa subscribe o sa notification bell button para ma-updated mo sa akong uban pang ipangtudlo. Daghan kaayong salamat. Kita-kita tapuhon!